Tulo ka tuig human miigo ang Super Typhoon Odette sa nasod, labing unang Community Resilience Expo gipahigayon sa Lapu-Lapu City. Kamahinungdanon sa insaktong kahibaw sa mga risgo ug kalamidad, gihimug-atan sa maong kalihukan. Ani ang report. Karong adlaw, tangkod ang ikatulong tuig sukad miigo ang Super Typhoon Odette sa nasod. Usa sa labing naggusbat niadtong higayuna ang Sugbo, diin nagbilin kini og binilyon ka pesos nga danyos ug miabot sa 3.6 million ka mga individual ang naapektuhan. Sa Lapu-Lapu City, dulan sa napo ang nakalas ug may pipila pa nga missing hangtod karon. Og isip paghandom sa maong hitabo, gipasiugdahan sa DRRMO Lapu-Lapu City ang labing unang Community Resilience Expo diin may nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, ilabi na sa natad sa Science and Technology ang gidapit aron mopaambit og dugang kahibaw aron ang yanong mga tawo masayod sa mga posibleng risgo o kalamidad nga mamahimong mahitabo sa iyang dapit o kung unsa ang iyang angayang buhaton. Giuluhan nila kini og andam Lapu-Lapu. Atong silsil sa alimpatakan sa matag upunganon ang kultura sa pagpangandam. Nasayod ta unsay katalagman na posibleng muigo kanato. Munang doblehon ang atong pagpangandam. Matod ni Najel Banyasya, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, kay nagkadaghan ang kalamidad nga nasinati sa kalibutan nunod sa climate change, hinungdan nga gihatagan sa dakbayan sa Lapu-Lapu og prioridad ang disaster risk reduction. Mga tinunan, mga urban poor groups, mga PWD ug ubang nahasakop sa vulnerable sector ang gihatagan og kahigayunan ni ining duha ka adlaw nga Community Resilience Expo aron mapaabot ngadto kanila ang dugang kahibaw ug kun unsaon pagpanalipod sa ilang kaugalingon kun may mga kalamidad. We're spending a lot of money to prepare in order to respond and build back better. Kanang mahibaw ka unsay peligro sa imong tukaran, maning kamot ka nga dili mahitabo ang katalagman. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.